Nay, naglimpyo siya sa iyahang TV nga gikan sa baha nay. Kitaan niya sa baha wala isiga ang TV. TV nga dako kayo. Isiga ang TV dako kay tanan. Nya, way remote. Ang TV way remote. Nakakita siya TV sa basurahan. Sa gikan sa baha karon naayo. Nisiga. Paghuman way remote na eh. Way remote. Way remote. Tusukon sa niya. Mama, picture, ma. Piso ni Inda Railay. Na yang ilok gi matagtiki na gi matagtiki yang ilok. Nasi piso guys. Rail guys, na piso, alaya piso ay green o color. Gikoloran og green ang piso. Aning maninda og kuan piso. Gikolor. Namong TV ay na TV. Kamay mo no. Daladako kay ay daladako. Kinitaan niya sa kuan niya siyang giayo. Way remote. Way remote. Iyang kuan sa kilid. Tanawa kuno tyo na ba na skilid ang kuan tyo. Masignara na skilid tyo. Batia sa dana kung mawa ang remote wala jud mapuslan. Wa man siya remote palitan. Unsa remote na tyo TLT TL? Unsa? Yang piso hapit na mamatay na eh. Gisod dis bulsa akong anak gisod sa yang bulsa. Nay, yang ilok pod nay. Ubag kay yang ilok guys. Awa guys na ubag kabutono naman eh. Kabutono na. Nana ni siya tambal. Mabitaw ni ikuan ni kanang ning humok na yun, humok na kayo. Murag toy. Nakakita siya og kuan. Andre nakakita siya og TV dito sa baha sa Liloan. Kaya karon kay nangid gud siya gud. Sus. Are you okay? Gidaan niya dire, daghan kay sila. Yang TV aha. Are you down? Ay gayon niya yang karon. Why remote? Kaya remote na tinakuha na bilin wala ka ba gasang remote Get you something. kaya wa mo gyud siya remote bisan saon